Maayong tak na sa kaudtohon. Live ta karon diri sa Red Lagoon, no? Na ang tagiya ni si Sultan Bunguton, no? Mo ni Sultan Bunguton, mo ni iyang kapartner si Babaylan. So live ta karon diri sa Red Lagoon, no? Oh, nagsugod na sila og pamahaw og paniudto. Oh. So naami diri guys, no? Oh, maoni karon diri, maoni diri ang campsite, no? So na diri ang gitawag Kokalyong, oh. Oh. Kanang manok hinayas. Kugihan kay ni si Kali Buotan Bungugton guys, no? Nagakuha mig manok ihas na, oh. Napay manok ihas diri guys, ug nakatilaw na mo ani. Manok ihas ni guys, no? Diha lang mo, ari lang pud mi diri, no? Patay guys, hapit na mahurot guys, no? So live ta karon diri sa Red Lagoon. Dadawhan. Kang Sultan Dadawhan, no? Oh. Ito sa unahan guys, na dito ang isuon ni Lulong. Kani mo ani tiglawag ni Lulong guys, no? Nakapansin mo nagunas nagtaob na siya. Dulo eh. Nagbirana. Naghunas na ni Padok? Oh, hunas na ni guys. Oh, adto ni sa unahan guys, oh. Ato ni picturean guys kay pag kaligre. So diha lang mo, ari lang mi dire, no? Ani ni siya. Oh. Kaligre kami guys. Hamtong stand ni guys. Diha lang mo guys, kay ari sad mi dire. Okay. Taon sa go guys, kay kanisi ko na. Hapit na murot ang dukot guys, no? Saon taman nga mao magini among kahimtang. Nagrubing mi aning area diri ni Sultan Bunguton. Iyang kauban guys si Babaylan. So ako nibutang guys kay kaon na sa go guys, kansi ko na hapit na mahurot ang dukot, no? Lami diri gamos ba? Okay. Kuno yung mga nagat nga ginamos. Hops. Okay. Nanti ka juga kuwag naman na. Hindi lagi dito ka kuwag naman na. Yun siya nagsalig na ito. Maigo man pero mga botlot na mga diyan. Dayuti, no? Pag dili kang dili dapat nga buko-buko ra. Dagman eh, kaayo. Di man lagpat na. Nituyo galing nga. Kuan. Amo ta magkaigo man. Maigo man to. Among kaon diri guys, prebuyag portiging lamay kami Lamit na kay di uli. Lamit kay among kaon prebuyag. Lamit dili. Taho na nimong baka guys, no? Diha lang mo naami diri. Pasalamat ni Patron Senior San Isidro Labrador. Dili ta kadto do simbahan atong Ayhag ka dire. Nasagad ka dire. lapad yung ito. Ako nga. Ano na ang ganan niya? Mo nga da. Pag walti malisang ito. Ang taas ng tubig dito. Ani wala ni siya nakaplano pero set up na ni Sultan. Muna yung nindoton, kaya alam mo, na magod na yung ani, mahimo na siya pispan. Oh, automatic yan. Iya mo na siya, kuya, develop ka lang na ito. Buhat ka diri o tribal hall o tribal court. Unya na dito ang imong tribal hall, na dito ang imong restaurant. Na sila dili magbingwit-bingwit. Tingka mo diri ang inyong mga produkto ini-display mahal na. Na booking na siya, booking. Maring turista, bayad na, ga-booking na. Mga bato-bato na maganda dili, oh, mga bato. Bato man yun. Ang sama ng kami daw nung ito, na kanya mga 1/4 hectare. Ha? 1/4 hectare o media hectare. Dapat ba? Kasi kaning patag lang ito. Kanang sa kupas dagat.
Pero mag-isod ka ta anig lihok, nig-abot sa budget na namoy kwarta, yung sweldo. Ino ning hawana na. Ino ning i-develop. Sa Pani, kainan, unya, di ang ilang kuha negosyo. floating cottage. Ko mo floating cottage? Floating No, nani bayad. Mana kusog sa masin, litik. Mabot man ko Floating cottage. Bubuhat og tulo ka mo. Bagat amihan. Income na. Inuras ba na booking. Paras kasag na amuta. Pero taw man, isa da gud pero taw. Das magang din sa mga ugapang. Dengan floating cottage. Income mo ya. Hawanan naman ni. Wala na ni. Timan ini. Ya dekorasyon na nato kuan ni mga puro gyud sa tribal. Atong inyong dekorasyon dito sa inyong barangay. Di ka makaon? Butang dia. Laridel. Di man niya makaon ha kay adlok man yang libet, libet. Sulod na. Busog na, pwede na din na mukaon. Sulod na. Busog na ang tanan. Ba mo unsa ni pagana? Dinamot. Panit, humukon. Humukon na panit. Humukon na panit. Humukon na. Kaya mo sila ya kay paras man. Wa mga kasin. Botol-botol Kami ang dagat kaunan. utang Sos, wa gini sa Cebu eh. Ay dito sa dagat nila lahi pod dito. Ang dagat. Mababaw. Oh, ina kong parat. Mabaw. Kuba ka ba mo unsa ni kanindot? Bayaw, nya kulubog. Nakuyog ta ni Mamag Papa. Lahi ang lang ganito. Kung naata kuyog ni Mamag Papa, bakit na may mga scientific? Kita'y mabuhong sa pagkaon. Klaro yun. Kasi kung sa lahi mo sila kaunong ko. Na tanang pagkaon na sa misa. Nang kauno ni Papa ni Mama. Ang motor kita o nagsagi. Ang tanang pagkaon nasa tutubangan. Kaba mo kita mo daot? Kamo ang mudaot og kinaon. Mangliwa. Pero dato na ingon si Daryl. Ako ang mag-uban-uban ko na nilang mama magpasan og cross. Yun nga ang cross. Ay uban-uban man diya mo. Sa kamo magpasan og cross. Uban-uban ka ako. Kumbaga. Gabi mo uban. Kumbaga, ang among cross gipasan gamay ra kayo na food bolsa. Ang katong tao nagsulti kapasan gyud nagkuros na puting dako ang gipasan. Pag humagpasan ta cross sila ang ilansang. Di man tubagon, atong cross gipasan gamay ra nas bolsa iso sa bolsa. Malipay majud ko. Uban-uban kong mama bisag asa. Na, hindi na ko kwentahan na kwentahan ni. Basta kay iwan kong mama. Malipay na ako. Ang cross daghang klase. Naidako nga ikaw gasulti ilansang. Ang kuros nga gisod sa bulsa, ang kuros isod sa bulsa mo nang gusaryuhan. Nasuya lang gud siya sa amo. Mo na siya. Mo na diferensya. Intugan siya sa akong mama. Intugan siya sa akong mama nga. Marilo, nag-ingon ka sa Daryl na. Kung sige niya uban-uban ni mama. Tapos ang damag cross. Iko nasuya lang siya, ma. Grabe, tawa na bitaw na siya magtawag-tawag sa ako. Kay nasuya lang siya. Sa una pa siya nasuya. Ang suya normal na. May magkabuong ano, normal ang suya. Kay dili gani siya mo tuo nga si Raquel duplex kuno ni Papa, dili siya mo tuo. Sasto, siya ang istorya. Ngayon ko na Ganag-ayag na sila. Manol te patay ko man. Ang Ganag-ayag na. akong kasayaan, kani akong goto mo gi matambalag kabusog. Ang kagutom hindi mo tambala ka busog. Sabi na to live dito sa kuan. Live. Mugawa na batata. Oh, tanawa dapat ko duwaan no.
Makitaan po na dito, live naman na. Mo istorya gyud maghalang ka ng inyo ginasabtan kay galibak-libak mo dire. Live. Na amaday duwing testigo. Kulbao ang idang naong tanas likod di daw. Ala sundogan na yet, tingani na imong kuan yet. Ikaw na pa, ito Naong na. nas likod. Ikaw ra. Buyag dito lubag mga bato, di ka mamuyag. Buyag, balibog ka katabangan. Kung way balibo, wa di ka tao. Kaon ko ron sa kuha ni bungoton nga isda ka. Ato sa luto. Kana ka nagpakuha ipakao na. Dai ibis yet oh, ibis ba daw kabuok ibis. Dai ibis. Kinsay galuto sa banon? May pagaluto, no? Dili hilaw, dili sakto jud. Di naman ko kahurot. Anong lata mo? Kanya nagahurot. Pildi ang Jollibee anang anti dinong agang ante, pildi Jollibee ug manginasan. Lambi muluto. Sumamot Ano ano no? Dili sobra, dili kuwang. Sumamot tas buyet budungag. Ha? Buyet maaji pud budungag. Kaya ang hilaw maluto dyan. Oh, injo na na. Nain na kayo. Oh, injo na na. Ako na mo dong. Bugoy asol di babaylan. Sibuyet ko nung maluto dindot. Inumin. Ang hilaw maluto jud. Inumin. Ang luto mahilaw jud. Ito din. Muna, itong bet. Pagpadool na mo dili kay pamanon na mo na. Asa man na? Tama na. May barko asa man na? Lansa na, Lorito. Di ba, Lorito. barko. Lansa man na. Mansa na? Mga lorito. Lorito na, sa mua. Amuaw niya diya ka diri. Ila ha. Tagal Lorito mo. Kamayayit. Ina, lapit ako. Ako di pa mahugag isda para madool, kaya ako nang pamanon. Ako di pa hugan lagi kay parang mudaw lang isda kaya akong pamanon. Hindi mo ginagila ng isda. May tuwa pa man ito. Sakto jud. Hindi ka pinagtao na. Mo na maayo lagi. Magdusog po ka mga pahilis. Ba nga dire yung mulomol, may butong na. Akong problema no. Gusto ra gyud. Isa man to. Ini ka bustog din ako ganahan ka. Una, maog yun na. Magka-classmate ito na to. Ngupya goro ka? Ako sa ka-bright, ang akong gigupihan mo po ko ka-bright. Pero gasiro gani ang akong kapihan mo po ko yung gasiro. Kaya nagkasunod-sunod. Oo. Ningon is papa si mama. Tanawar gud ako mga anak ko. Oo. Nagkatigom. Tapok na. Nagkatigom na ako mga anak. Lalo na po mga gwatsi. Matulog na siya. Nagsunod na sa to. Kanang tao nga natog nga wala maghagok ay kumpiyansa. Nagpaminaw na. Oo, oo. Kung kanang tao nga naghagok na natog na kay gahagok. Pero kanang tao nga murag mingar pa minaw ni wa Pero kanang buyet natog nagmata hadlok na payon. Naunsa ba nito ha na gabi? Paghigda pala sipa ng akong katong tiils katri ko. Oh. Saan mo tapad dito ah? Tuwa sa ubos. Itando mo tin. Pagkataon. Ako tanong, nagmata, naghagok. Lahat ng ganit na payon. Unya antayin pa yung gitabi kong pa yung si Igbo to sa katri. Kaya dire pa kay tablin, tantayan na ka. Kasi man to niyag silibit. Libit, bag libit. Wa gabae. Kuminsan na ingat. Sinasakot ka. Wa na to'y panahon. Tungit. Abre nang isa yet. Wa naman to'y panahon kay human naman. Abre nang isa. Kelo. Wa na'y panahon kay human na. Ay, karakay no. Kasi dahil abuton tayo hapon mo. Ay, kasi Basi sumpayo ng kapalaran ng kaning panahon ng bugto. ay kagilok. Na, kay human na magkontrata. Ah, imukuha oh. Tambog kayo. Tao dito. Yes, kung sa to, Uy, bihuran na ba din nga palata oh? Oh, dire dato. Oh, Yes, ama man mo mga to. Pero naglaman si mama nga. Ah, ako nitog bay. Oo. Buotan ko nun. Ha? Ingon si mama, pag magkado na nagsibo, tagaan niya buotan. oh, kayo no naman. Kadto si Darren. Sa akin to ha. O kadto si isama to diyang sumog ni Darren sa kuha.
Ingo si papas ko. Ante. Kini si Bay, Dong bay. Inteng dili niya siya Ay, bakit ako kay nagtula mo? nare ako yung partner ani. Ay, sorry, wala ko video eh. Ang dago ayong Ay, lang magkatubang dito magtawa. Kita sa tiyanta mo walay ultimo na to. Puro ta mga official tanan. Koma pinili. Yet. Niya na, may baso. Gracias. Na, nagunas na. Oh, paunas mo na. Na dito na tas unahan na sad. Basta magbalod, Nagbalod siya kay Juan man to kanina, na Gahunas. Himbiran ho baso nani. Mubas na Muna gamay. imong katingala the Wonder Islands na man sa ato, sa Pilipinas. Na tanan no. Muna pagailugan. Sila kanindot. Pila ka libo nga naa diri sa Pilipinas. Naa sa Kanaan City na dan deposito sa Juan. Deuterium gas. Nasa Surigao. Wa na lang kumutubig gahapon. Nung lakyan ko ba? Dito ni madunggan sa news ang Surigao. Kaning ginagapay na. Ito madunggan sa news. Okay, gracias sa Diyos. Busog na tao nga makadugang pa dai kurog isda ron. Tao na oh, tao. Makaigo nga nagayat ilaw jud na hoyet. Na biho do oh, kaon biho din. Oy, Wala buya ko. ayaw sab, no ansab. Unsa man na? Yet. Makako kag duha ka bukit. Uy na bali Ako kilaw si isa brand para sa tapangan. Kung kilaw ko yun na ko hero hinono. Hamburger. Para sa tapangan. Jadi ba ano kan kontrak pangag. Iyo ko. Inalam ta magduog. Ginikitay na ta. Pare mo pa nga. Mo bitaw lang ko sa gabi eh. Kay pati katupol ta puro. Diet. Kumpleto na siguro itong ipon na idlaon ni. So guys, manamig kaon guys. Ligo na sa swimming pool. Kami as pura buyag sa mong kaon guys. Lawa tong Tagalog na bata ba naligo mo dito sa unahan. Patag. Pag agi bitaw sa siya nakainom bitaw kuan dagat. Ana sa Pulmiro. Mami, ang lawak ang swimming pool dito, mami. Pag agi sila dyan nakainom magdagat. Mami, ang swimming pool ang alat. Oh. Hey. Oh, color-color mo gusto. Oh. Maong pero mauha may lagi makikita ni noon. Wala na siyang matuwa ba? Ah. Man, ipusa. Ipusa. Hello guys, nabusog nami no. Nangaligo nami sa swimming pool. Oh, naamong kon guys ay. Pero ba, isa pa ba pagkat ay sa kapat na. Hmm.